Yo, what's up mga kapobre? May hapon kaninyong tanan. Update sa itong lakaw. Gagi hapon ta maglakaw. Nagmotor ta. Ya, maglakaw ta nga usa ka oras kapin. Ya, motor ta mga 20 minutos ra. 30 minutos. Wala naka-disadvantage sa nang magmotor ta sa maglakaw. Karon kay abot naman ko diri sayo. Luto sa may panihapon. Sa mga bago pa diha, palihog ko subscribe diha. Sa mga subscriber ako, palihog ko like. Maglungag sa mi. An eternity later. Yo, what's up mga kapobre? Panihapon na ta, kayo managluto. Atong sudan ron kay itong tanawon. Mao ni among kuan diri mga kapobre, among kusina. Kusina na sa pobre og natay noodles nga ibutangan og kamunggay. Nya natay kanon. Natay patis. Kanang patis pwede na isudan og kanon. Lami kay na. Oh, makaon ako mga kapobre, din na nabuto ba akong vlog. Kay mubo na ni kay makay ko ka vlog og maayo kay malagi nag motor na ta. Unya og mag-vlog ta magmotor wa matay butanganan, wa tay kamera katong ibutang sa helmet, man. Nya cellphone lisod. Masing mahulog hinuon sa kasada mabuak hinuon, wala ka matay lang cellphone. Mantinir ra ba tag chiri mobile ani. Na din ako tas ano vlog sa mga bag-o pa diha, lihog og subscribe nya sa mga naka-subscribe na, leave og like. Bye bye ninyong tanan. Ug God bless ug manihapon ta ninyo.